Hello guys! Welcome sa akong vlog. Karong adlaw, usa ka exciting adventure ang akong i-share ninyo. Niadto ko sa Valley of Fire, usa sa mga lugar nga naa sa akong bucket list. Naa ako sa Las Vegas ug syempre, di gid nako palampason ang higayon nga maka-visit diri. So tara guys, mag-road trip ta padulong sa usa sa pinakagwapang lugar sa Nevada. Gikan sa Las Vegas, mga 45 minutos ra ang biyahe padung sa Valley of Fire State Park. Along the way, makakita ka og daghang disyerto nga talan-awon. Pero exciting kaayo kay kabalo ka nga nagpaingon ka sa usa ka historical ug natural wonder. Pagpadulong pa lang, makapansin na dayon ka sa mga pulang kabatuan nga murag nagdilaab sa kainit sa adlaw. Nagdalami og snacks ug daghang tubig kay init gyud ang area labi na kung summer. Pag-abot na mo sa entrance, nagbayad mi og $10 na entrance fee para sa sakyanan. Ang friendly kaayo nga park ranger naghatag namo og map aron mahibaw-an namo kung asa ang mga nindot nga spots nga among bisitahon. Nindot kayo ang first impression sa park kay makita dayon nimo ang mga stunning red rocks formation. Una namong giadto ang Elephant Rock, nga literal nga murag elefante ang porma sa bato. Perfect kaayo ni nga spot para sa mga photo ops ug mao ni ang usa sa pinakasikat nga formation diri sa Valley of Fire. Pagkahuman among giadtuan ang Arch Rock nga usa sa mga natural nga arc nga porma sa mga bato. Grabe kaayo ang formation ug makapamalandong ka kung giunsa kini paghimo sa kinaiyahan sulod sa libuan nga tuig. Naka-experience mi og pipila ka hiking trails nga nindot kaayo. Pero init gyud ang panahon. Among gipili ang White Domes Trail nga mga 1.5 miles lang pero grabe ka scenic ug worth it ang tanang effort. Sa trail makakita ka og rock formations nga lain-lain ang porma ug texture. Tip lang, magdala og comfortable nga sapatos ug sunscreen kay init gyud. Ug ang mga trails usahay lisod tungod sa mga loose nga bus. Dili lang bato ang naa diri sa Valley of Fire kay nakakita mi og pipila ka wild sama sa lizards ug birds. Kung swertihon ka makakita ka og mga bighorn sheep nga mangitag pagkaon sa mga rocky areas. Kung ganahan mo visit diri, here are some helpful tips. Adtog sa iyo sa buntag aron malikayan ang kainit ug mas nindot ang kahayag para sa photography. Pagdala og daghang tubig ug snacks. Limited ra ang mga resources dire, so kinahanglang prepared mo. Sundon ang mga rules sa park aron malikayan ang disgrasya ug ma-preserve ang environment. I-check daan ang weather forecast aron dili mo maabtan og extreme heat. Magdala og kamera ug drone kay daghan gyud kaayo og Instagram worthy spots. So mao na to among road trip sa Valley of Fire. Makaingon ko nga usa gyud kini sa mga pinakanindot nga lugar nga akong nabisitahan ug highly recommended gyud para sa mga mahilig og adventure ug nature. Ayaw kalimti nga i-appeal ni sa inyong itinerary kay sulit gyud ang tanang makita ug ma-experience ninyo. Alright everyone, daghang salamat sa pag-uban nako sa akong road trip. Kung ganahan mo ani nga adventure, ayaw kalimot pag-like, comment ug subscribe. Kita-kita ta sa sunod na akong travel. Bye guys!